Kadtong nakalimot sa balaod sa Dios sa kinabuhi. Uban niini nga titulo, magdungan kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung atong tan-awon ang tanaman sa Eden, ang sala ni Adan ug Eva nagsugod sa dihang ilang nalimtan ang balaod sa Dios. Pinaagi sa tentasyon uban pang mga hinungdan, nakalimtan nila ang balaod sa Dios. Dili ka magkaon sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Sa katapusan, sila nakasala batok sa Dios. Nan, atong una-unaon ang mga tawo nga nagkinabuhi niining kalibutana karon. Unsa ang labing importante nga rason sa katapusan nga paghukom? Kini tungod kay ang katawhan nakalimot sa balaod sa Dios. Tungod kay wala sila mutuman sa pagtulunan sa Dios ug sa iyang balaod, ang Dios dili makapugong sa pagpahamtang ug paghukom niining kalibutana. Nakasala kita sa langit ug gitambog sa kalibutan. Kita gihatagan og mubong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ang syudad nga dalangpanan, aron makadawat sa kapasayloan sa mga sala. Mao kini ang kahimtang sa katawhan. Busa, labaw sa tanan, dili gayud nato kalimtan ang mga balaod sa Dios. Usa sa labing importanteng rason nganong nakasala kita sa Dios sa langit, nagikan usab sa pagkalimot sa balaod sa Dios. Karon, adunay daghang simbahan sama sa bala sa baybayon, ug adunay daghang mga tawo nga nag-angkon nga nagatuo sa Dios. Apan, ilang nakalimtan ang balaod sa Dios. Nakalimot na sila kung unsang adlaw ang adlaw nga igpapahulay ug kung kinahanglan ba nila o dili ang pagsaulog sa kasaulogan sa Dios. Busa, gipropesiya ni Propeta Isaias nga ang kalibutan himuon sa Dios nga kamingawan ug gunuubon niya kini tungod kay ang mga tawo nakalimot sa walay katapusang kasabutan sa Dios, nga mao ang mga balaod sa Dios. Kininay sulat nga ang katawhan magdala sa ilang kaugalingon nga mga sangputanan. Daghan kaayong mga simbahan karon, apan nahinumdum ba sila ug nagsunod sa mga balaod sa Dios? Mao kini ang paagi nga atong masukod ang pagtuo sa tawo ngadto sa Dios. Karon, atong ablihan ang Hosea chapter 4 ug pamatud-an nga dili gayud nato kalimtan ang mga balaod sa Dios. Atong ablihan ang libro ni Hosea chapter 4. Atong tan-awon ang Hosea chapter 4 verse 6. Sa chapter 4 verse 6, ang Dios nag-ingon, "Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha ug kay gisalikway man ninyo ako, isalikway ko usab kamo ingon nga akong pari. Ug kay nalimot man kamo sa laing pagkasulti unsa ang ilang nakalimtan? Balaod sa inyong Dios. Kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Sa nagkadaghan na hinuon kamo, misamot ang inyong pagpakasala kanako. Busa, ilisan kog kaulawan ang inyong kadungganan." Sa Hosea chapter 4 verse 6, naisulat nga ang mga tawo nakalimot sa balaod sa Dios. Sa pagkatinuod, daghang tao sa tibuok kalibutan ang nakalimot sa balaod sa Dios. Ang pagsimba ba sa Domingo may balaod sa Dios? Ang Pasko ba balaod sa Dios? Wala sila kay balo sa saktong tubag. Ang tanan nga mga balaod sa Dios kiwagtang ug ang mga tawo nakalimot sa tanan niini. Busa, ang katawhan karon ang naa sa makaluluoy nga kahimtang diin ang ilang pagtuo wala isipa nga tinuod nga pagtuo. Atong tan-awon ang Deuteronomy chapter 8.
Deuteronomy chapter 8. Ang Dios misulti kanato nga dili gayud kalimtan ang iya mga balaod. Atong tan-awon ang kinasing-kasing nga hangyo sa Dios. Sa Deuteronomy chapter 8 verse 11 kini naisulat. Ayaw gayud. Unsa may ayaw gayud? Ayaw gayud ninyo kalimti ang Ginoo nga inyong Dios. Tumana gayud ang tanan niya mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Makaingon kita nga mga sugo, regulasyon ug mando sa Dios, mga balaod sa Dios. Kinahanglan ayaw gayud ninyo kalimti ang Dios. Tumanon gayud ang tanan niyang mga sugo. Gipropesiya sa Dios diya sa Biblia nga kung atong kalimtan ang Dios ug dili tumanon ang tanan niyang mga balaod, dili maayong resulta ang mosunod. Gitukod sa Dios ang iyang mga mando, mga regulasyon ug mga balaod aron sa paghatag kanato ug mga panalangin. Apan karong panahon na, dili maihap ang mga simbahan nga nakalimot sa adlong ipapahulay sa pagsaylo ug sa kasaulugan sa balong-balong. Hinuon, ilang gihimo ang pagsimba sa Domingo, Pasko ug uban pang hinimong pista sa mga tawo. Kung atong tan-awon ang kasaysayan ni David, ang katigulangan sa pagtuo, sa diyang hapit na mamatay si David, miingon siya sa iyang anak nga si Solomon. Ayaw kalimti ang balaod sa Dios. Gibili niya kini isip iyang katapusang tinguha. Kini nga talan-awon gisulat sa 1 Kings chapter 2. Dugang paniana, sa dihang gihatag ni Moises kang Josue ang tanang awtoridad sa pagpanguna sa mga Israelita, siya usab miingon, ayaw gayud kalimti ang balaod sa Dios. Kini naisulat nga sa matag higayon nga atong malimtan ang balaod sa Dios, ang dakong katalagman o kaalautan moabot kanato. Atong ablihan ang Deuteronomy chapter 28 o gibalaan ang bahin niini. Deuteronomy chapter 28. Sa Deuteronomy chapter 28 verse 1 kini naisulat, kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw, himuon kamo niya nga unsay ang buhaton, labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung kita mo tuman sa mga balaod sa Dios ug mosunod sa tanan niyang mga sugo, ang Dios magbutang kanato nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Ipadayon nato sa verse 2. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan ug daghang abot sa yuta. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Kung dili nato kalimtan ang mga balaod sa Dios apan matinud-anon nga mosunod niini, ang Dios kanunay nga mohatag kanato og daghang mga panalangin. Mupadayon kita sa verse 15. Unsang may tabo kung atong kalimtan ang balaod? Chapter 28 verse 15. Apan kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios ug dili tumanon ang iya mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, unsay may tabo kaninyo? Mahiagom kamo niining tanang tunglo. Tunglohon ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Tunglohon ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Tunglohon ang inyong mga anak, ang abot sa yuta ug ang inyong kahayupan. Tunglohon kamo sa tanan ninyong buhaton. Ang balaod sa Dios adunay daghang panalangin. Sa matag higayon nga ang mga tawo makalimot sa mga balaod sa Dios, dili sila makadawat sa Dios nga mianhi ingon nga manluluwas. Naisulat kini,
tungluhon kamo sa tanan ninyong buhaton. Ang Dios nag-ingon nga kun atong kalimtan ang iya mga balaod, ang resulta hingpit nga baliktad sa mga panalangin, moabot kanato. Apan karon, kun atong tan-awon ang tibuok kalibutan, bisan pag adunay 8 kabilyong tawo, pipila lamang ka tawo ang nahinumdum sa mga balaod sa Dios ug nagtuman niini. Gipropesiya na kini sa Matthew chapter 7. Kung itandi sa populasyon sa kalibutan, gamay ra kaayo ang ilang gidaghanon. Busa ang Biblia nagtudlo kanato, masigpit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Sigpit nga gangaan kay ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Karong adlaw, atong makumpirma ang resulta ni adtong nakalimot sa balaod sa Dios ug ni adtong nakahinumdum sa balaod sa Dios sa Deuteronomy chapter 28. Dugang pa, sa kasaysayan sa mga hari, atong makita ang kaso ni Ezekias, ang hari sa Juda. Nakalimtan sa Juda ang balaod sa Dios, apan naamguhan ni Ezekias. Ang pagsaulog sa kasaulugan sa pagsaylo sa ika-14 nga adlaw sa Nisan mao'y sugo sa Dios. Apan wala nato kini tumana. Sa niining paagiha, iyang nahinumduman ug gituman ang balaod sa Dios. Ang resulta, nakadawat siya og grasya gikan sa Dios. Dili ba? Sa dihang iyang gisunod ang mga balaod sa Dios, nausab ang iyang sitwasyon. Gipanalanginan siya sa Dios sa tanan niyang buhaton. Karon, daghang mga tao ang mituo sa Dios. Naglaom nga sila makadawat og mga panalangin ug kinabuhing walay katapusan ug makasulod sa gingharian sa langit. Apan, wala sila maningkamot nga mahibalo bahin sa mga balaod sa Dios. Atong tan-awon kung unsay isulti sa Dios sa maong mga tawo. Atong ablihan ang ebanghelyo sa Matthew chapter 7. Silang tanan buot moadto sa gingharian sa langit, apan wala mituman sa kabubuton sa Dios, nga nagpakita sa dalan paingon sa langit. Atong ablihan ang Matthew chapter 7. Sa Matthew chapter 7 verse 21, si Jesus miingon, "Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit." Sa panahon sa amahan, gitukod sa Dios ang balaod sa kaluwasan alang sa mga tawo ni anang panahona. Sa panahon sa anak, gitukod sa Dios ang balaod sa kaluwasan alang sa mga tawo ni anang panahona. Ang panahon nga atong gipuy-an dili panahon sa amahan ni panahon sa anak, kundili ang panahon sa Espiritu Santo. Sa panahon usab sa Espiritu Santo, ang Dios mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagbalik sa kamaturan sa bagong kasabutan. Gusto niya nga ang tanang katawhan musunod sa iyang mga balaod. Sa Matthew chapter 7, naisulat nga kadtong mutuman sa kabubuton sa amahan, makasulod sa gingharian sa langit. Unya, unsa man ang kabubuton sa amahan, asa man ang iyang kabubuton, ikulit sa Dios ang iyang kabubuton diya sa balaod sa matag panahon. Ipadayon nato ang pagbasa sa pulong sa Dios at chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaman kami sa mensahe sa Dios, nagkingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Unsa ang ginahimo ni ining mga tawhana? Nagbuhat sila kalapasan. Sa laing pagkasulti, gituman ba nila ang balaod sa Dios? Ang buhat sa dili pagtuman sa balaod sa Dios gitawag og kalapasan. Si Jesus mingon, mga makasasala, pahawa kamo, kamo nga nagabuhat og dautan.
Sa katapusan, ang gingarian sa langit ihatag ni atong nagtuman sa mga balaod sa Dios. ug nagtuo nga ang Dios nagtukod sa mga balaod. 우리 하나님이시라는 이 사실을 확고히 믿는 사람들. Unya, atong naon ang adlaw nga igpapahulay. Sa napulo ka sugo sa Exodus chapter 20, giunsa kini pagpahayag sa Dios. Nag-ingon ba siya nga kalimtan ang adlaw nga igpapahulay? Dili nimo kinahanglan nga tumanon kini? Siya miingon, ayaw kalimti ang adlaw nga igpapahulay. Ang hinumdumi, nagpasabot nga ayaw kalimti, dili ba? Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ila kini nga balaan. Kini ang pulong sa Dios nga naisulat sa Exodus chapter 20 verse 8. Pinaagi ni ini, dili ba nato mapamatud-an kung ang kalibutan nakalimot ba sa balaod sa Dios? O nakainumdum sa balaod sa Dios? Hain ni ini. Nahinumdum ba sila ni ini? 어떻습니까? 잊어버리고 삽니까? 기억하면서 삽니까? Wala sila'y nahinumduman bisan unsa, bisan ang adlawng igpapahulay. Hikalimtan na nila ang tanan. Busa, samara kini sa mga adlaw ni Haring Josias ug Haring Ezekias. Sa dihang mga tawo wala mahinumdum sa balaod sa Dios, kinsay ilang gisimba. Nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos. Bisan pa nagasimba sila sa mga demonyo, nagahunaw na sila nga nagasimba sila sa Dios. Karong panahon na, alunay dagang simbahan sa atong palibot. Bisag nagaangkon sila nga nagatuo sila sa Dios, gisunod ba nila ang mga balaod sa Dios? Nakalimtan nila ang mga balaod sa Dios. Wala sila'y nahinumduman. Mao nga, hukman sa Dios ang kalibutan pinaagi sa iyang balaod sa adlaw sa paghukom. Atong ablihan ang libro sa 2 Thessalonians chapter 1. Chapter 1 verse 7. Sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 7 kini naisulat, ug papahulayon kamong nag-antos ingon man usab kami. Buhaton niya kini balik sa Ginoong Hesus gikan sa langit kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Muani siya uban sa nagdilaab nga kalayo. Kanus siya magpakita sa nagdilaab nga kalayo? Kini ang katapusang adlaw, adlaw sa paghukom. Sa diha nga siya magpakita sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala mo ila sa Dios. Wala sila mo ila sa Dios Amahan ug Dios Inahan. Ug kinsa pa, kadtong wala mo dawat sa mayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesus. Mga igsuon, unsa ang kasabutan nga gitawag nga ebanghelyo? Kini maong bagong kasabutan. Bisan tuod ang Dios nagtudlo kanato may tungod sa bagong kasabutan, kini nga mga tawo nakalimot sa tanan niyang mga pulong. Busa, unsa ang katapusang resulta ni atong wala mo dawat sa mayong balita? Mag-anto sila sa silot nga mao, unsa, ang walay katapusang pagkalaglag o gipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom. Karong panahon na, daghan kayong mga tawo ang nakalimot sa balaod sa Dios. Busa, kinahanglan natong itudlo kanila ang balaod sa Dios, ang adlawng igpapahulay ug ang pagsaylo. Kinsa ang nagtudlo kanato sa adlawng igpapahulay ug sa pagsaylo? Kinahanglan natong isulti kanila ang gustong tubag. Kinsa ang nagtukod sa balaod? Gitukod sa Dios ang balaod sa bag-ong kasabutan ug ang balaod sa daang kasabutan. Unya, kung dili nila tumano ng balaod, unsaon nila pagtrato ang Dios nga maoy nagtukod sa balaod? Ilang gibaliwala siya o gitrato nga yano ang iyang mga pulong. Kung kita mituo sa Dios, angay ba natong tratuhon ang iyang mga balaod nga yano? Sumala sa Micah chapter 4, diin gikan ang balaod sa katapusang mga adlaw. Ipahayag sa Dios ang balaod sa Sion. Sumala sa Isaiah chapter 33, kinsa si Yahweh? Siya ang atong maghukom. Sa laing pagkasulti, gitukod sa Dios ang balaod. Gitukod sa Dios ang balaod sa bag-ong kasabutan.
Kinahanglan nga dili kita magpakabuta-bungol nga magpadayon sa pagsimba sa Sabado tungod lang kay adlaw kini nga igpapahulay. Angay natong tan-aw na maghuhukom. Dili ba kita nagatuman sa balaod sa bagong kasabutan sumala sa iyang sugo? Tungod kay ang Dios nagtukod sa balaod, kinahanglan natong tumanon kini. Kung ang adlaw nga igpapahulay og ang pagsaylo dili sugo sa Dios, nan kini walay kahulugan. Atong ablihan ang Isaiah chapter 33. Atong tan-aw ng Isaiah chapter 33 verse 20. Tutok sa Sion, ang syudadin atong gihimo ang mga gitakdang kasaulugan. Tan-awa ang Jerusalem, usa ka malinawong puloy-anan ug tulda nga dili mabalhin. Ang ugsok niini dili maibot ug ang mga higot dili mabugto. Didto buot ipasabot sa Sion. Harian kita ni Yahweh. Sa dapit nga dagkog mga suba, diin walay moagi nga mga barko sa kaaway. Si Yahweh may atong maghukom. Buot ipasabot, iyang gitukod ang balaod. Ang balaod importante kanato tungod kay ang Dios nagtukod sa balaod. Dili ba kini tinuod? Kinsa ang atong gituuhan? Dili kita motuo sa balaod mismo. Ang balaod importante kanato tungod kay mituo kita sa Dios nga nagtukod niini. Ang balaod nagikan sa Dios ug kini ang gisugo sa Dios kanato. Kung atong ibaliwala ang Dios ug magtutok lamang sa balaod mismo, ang atong pagtuo mapakyas. Busa, ang atong hugot nga pagtuo kinahanglan kanunay nga mutan-aw ngadto sa Dios nga nagtukod sa balaod. Naisulat sa Deuteronomy chapter 28 nga kung tumanon nato ang balaod sa Dios, panalanginan kita niya sa tanan natong buhaton. Apan, unsa ka kung dili nato sila tumanon? Kini naisulat, tungluhon kamo sa tanan ninyong buhaton. Mga igsuon, kinahanglan natong hinumduman ang mga pulong sa Isaiah chapter 33. Kinsa ang Ginoo alang kanato? Siya ang atong maghukom. Gitukod sa Dios ang balaod alang kanato. Sa panahon sa amahan, ang Dios nga si Jehova nagtukod sa balaod. Sa panahon sa anak, kinsa ang nagtukod sa balaod sa bagong kasabutan sa Luke chapter 22 verse 7. Gitukod ni Jesucristo ang balaod sa bagong kasabutan. Sa panahon sa Espiritu Santo, ang balaod sa bagong kasabutan gibalik sulod sa 37 ka tuig nga paghari ni David. Ang bagong kasabutan kinahanglang iyang dalaon sa ikaduhang pag-anhi aron atong matuman kini sa panahon sa Espiritu Santo. Ang Dios kinahanglang muanhi dinhi sa kalibutan sa ikaduhang higayon ug tukuron pag-usab ang bagong kasabutan. Tungod kay ang Dios nagtukod niini nga balaod, walay lain nga makahimo niini. Bisag pila pa ka scholar nagtuon sa Biblia, dili gayud nila masabtan ang balaod sa bagong kasabutan. Apan, gitugutan kita sa Dios nga mahibaluan ang balaod sa bagong kasabutan, ang balaod sa Dios sa kinabuhi nga nakalimtan na sa tanang katawhan sa dugay ng panahon. Karon, una-unaon nato ang langitong amahan ug ang langitong inahan nga mo'y nagtukod sa balaod ug musali kita nga makaadto sa langit. Sa pagginumdum sa mga pulong ni Kristo, ang nagabuhat lamang sa kabubuton sa akong amahan ang makasulod sa gingharian sa langit. Dili gayud kita mawad-an sa pagsalig sa balaod sa bagong kasabutan. Kinahanglan nga magpasalamat kita kanunay sa Dios. Atong tan-aw ng Micah chapter 4 verse 1. Sa chapter 4 verse 1 kini naisulat,
말일에 Sa umaabot nga mga adlaw, dili ba ang katapusang adlaw mao ang panahon sa Espiritu Santo? Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid din mahimutang ang templo sa Ginoo mahimuon niyang labing habog sa tanan, ug magbahaon niya ang mga tawo pagpangadto didto. Nagkalenlain ang katawhan nga moadto didto ug moingon, "Tana, mangadto kita sa bukid sa Ginoo, sa templo sa Dios sa Israel. Didto tudloan kita niya sa ipabuhat niya kanato, buot pasabot ang kamatuoran." Unsay buhaton sa Dios? Tudloan kita niya sa ipabuhat niya kanato ug tumanon nato ang iyang kabubuton. 준행할 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다. Nga mao, ang balaod sa kinabuhi nga ihatag sa Dios kanato sa panahon sa Espiritu Santo. Aron tumanon nato ang iyang kabubuton. Kaya ang balaod ihatag dito sa diin gikan ang balaod. Sa katapusang mga adlaw, ang balaod ihatag dito sa Sion ug ang pulong sa Ginoo dito sa Jerusalem. Ang balaod ihatag dito sa Sion ug ang pulong sa Ginoo dito sa Jerusalem. Nan, unsay angay natong buhaton sa balaod sa kinabuhi sa katapusang mga adlaw? 그 율법 우리 모두는 어떻게 해야 되겠습니까? Angay ba kita magunauna? Mahimo na akong kalimtan ang balaod o kuhaan ang pipila ka bahin ni ini, depende sa sitwasyon. 따라서는 좀 빼먹어도 되고 이런 걸까요? Dili nato buhaton. Tungod kay ang balaod importante sa espirituhanong kalibutan, ang Dios mitukod sa iyang balaod aron mapanalanginan kita sa tanan natong buhaton. 율법 속에 하나님께서 다 만들어 놓으셨습니다. Dili nato sabton ang balaod isip balaod mismo. Kinahanglan masabtan una nato ang usa nga nagtukod niini. Karon atong hunaw-naon, kinsa ang naghatag kanato niini nga balaod? Samtang atong ginatuman ang adlong igpapahulay, ang mga oras sa pag-ampo ug ang pito ka mga kasaulugan sa tulo ka panahon, atong hinumdumon ang grasya sa Dios diha kanila. Sa makausa pa, hangyoon ko kamo nga dili gayud kalimtan ang gugma sa Dios diha kanila. Bulahan gayud kita nga mga tawo. Gipahimutang sa Dios ang tibuok nga sistema sa universo aron kita mapanalanginan sa tanan natong buhaton. Tungod kay gitakda sa Dios ang tanan alang sa iyang katawhan, nang hinaot ko nga kitang tanan musunod sa iyang dalan ug makadawat og mga panalangin. Pinaagi niini, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.